Ay, 20 dirame. Hello, oy. Hello guys, maayong adto everyone. Naade ko diri karon sa balay sa ako ang igsoon. Nagsorry ko guys kay di na gid makaya ang kamingaw dito sa mua guys. So sorry ta panalagsa. Akong pamangkin. Ayo diri oy magilis ko. Di ba man makita good? Pa man kagahubo. Akong pamangkin nag-ilis siya kay gikan na siya eskwelahan unya kay wala man iyang mother, so nami diri nagtambay sa tindahan sa akong sister ug sa diyang wala pa siya nangabre kay to pa silang taas ug si motherland po to pa sa taas. Akong banana mo andira to siya adire unya kay kuwaon ko niya unya pa uli mga gabi na siguro kay nag-travel sila. Ana guys. Gipatong ang tuhod klaro kayo. Uy, itom na kikume. Na, pila-apat wheeler niya maitom. Ayaw, uy, pagpaitom kay Undang gani kog turler. undang ba wheeler nga di naman ka makaundang anak kay nakasulod naman ka. Bitaw, ay dili makaundang pa man. It depends if mo undang ba or hindi. Dili na oy once nga makakon pila ka adlaw na sige Nya nagpractice. si mamang di siya ganan mo undang kog turler lagi daw kay ya daw nang kuan. Sige Tagalog. Abi nimo ang wheeler di na basta-basta makasulod day unya undangan nimo day dagan kay kayo mo. Ako rin grade 7 na twirler dito mi. Ang uban kay junior na. Ang uban manggani nga maningkamot pa manggani matwheeler sila ni ikaw ino nakasulod na twheeler ni imong undangan. Sure oy. It's because kapoy kay magkaikiay nga. Perting nubuan. Kaysa katong ana-ana imo o kabugat atong ting ning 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 og drummer kakapoy nang drummer ana ko bugat pa kayo magana-ana pa ka. Twheeler ka ana ra. Ang twheeler pag yung mga sikat kay may maguna. Oo. Ani mundang ka. Nga na ganitong kuan, tong tagasatan, tapad ng mga Roma siya. Na may patong taga Rubia o nakakuan pa, nakadawat pa og kuan. Nakadawat pa og kanang twirler niya. Kita gauna-una ta di adto nya wata nakadawat. Depende mo gud na sa imong legs good o sa imong kaputi tan-aon mo nila. Unsa man ang puti ka nya pati kag legs gaana murag kawayan gaana. Dako nakadako asong TL. Sayang kay mo arang gipiklatan imong Charo kinsa mo dili makuha ng hilig ug katkat ug kahoy. ako di sa una piki di ko nga hilig man pug katkat ug kahoy. Ganahan ta ko niya, di man gud ganahan mo undang si mama kay sa una daw ganahan daw siya maging twirler din niya na nagipasa sa ako since nadawat ko. Na si papa po ganahan po ko ma-twirler daw kaya girly daw ko, bye. Ni. Mag-girly o ma-Barbie. Wait kayo ang kuan ni Indahira. Yahay. Yahang kuan. Ako'y antina. Ikot ako. Nao. Ang dagko man ni. Gayo sa kay kung ulo mini. Igo na ako guys ang helmet sa kong pag-umangkon. Nagwapa kayo te. Langay si Masanina. Ang sa kong sanina kay pink. Hello Kitty pa. Cute. I never forget. Pagkaon, oy. Na busog yung gikaon nga. Kuan ra pujibar og kanang sanglo nga juice na niya pag na nga daot ra man ilang pantaw. Pakaon ako na ni kuan. Padala tanong si Kandere. Yeah. Ipakaon ako ni kuan ni katong iro nga silibat Pahak. o pahak ilo ito. Luya, tumayan yun. Nakakunta na. Nao, abi man Sige ang ka, giniligsan mo ilang kuan. buang Bululong. Kagita sa sa mo magdagandagan taw magsunod dayon. Kuan biya kay siya sa una sa gamay pati ay langi kaayo magpakugos ko pirmi. Gamay pagod siya. Sige na siya anak.
Hong Kong. Katong puti white na ko nga doggy. Hong Kong. Uy, napisik imong laway uy. Wala ka nag-brush teeth ba? Klaro kayo. Oy, excuse me, tawas ni. Si tawas, imong Colgate tawas? Ay, sawa. Kaaslo ba ng tawas? Lagi. Ang buti mama, oy. Tawas yung butang sa kong toothbrush. Nayabag. Lain ka ayo, bis busog na ta, musuka na lang ta. Kaaslo, anong tawas? Nga masuko. Muana din si mama. Ayo suka, itulon balik mo suka. Naiyak sa mo. Ew, kadiri, uy. Never found loving you. Feeling never true. Lugay kasi sila mga bre, guys. Hapit na launa. Wa pa na nga bre. Oh, ngit-ngit pa kailang tindahan, guys. Oh. Ay, apila akong elme. Ito, ara ding tindahan. Oh, naabot man ko dito. Wala pa na number, guys. Oh. Awa. Ngit-ngit kaayo. Ilang sala po dira. Ngit-ngit kaayo. Hoy, Diyos ka Lord. Dito sila sa taas. Nagtapos nga pating inita dito. Si Hera. Tulog pa to. Naibugnaw kay diri. Ito, tapok taas. Cause I don't Si oras, balik para ba ko kalauna? Tura launa naman siguro hapit. 12:46. Uy, pagkaon, uy. Luto dia, oh. Busog na gano'n ko. Nabusog na. Unsa mo oras mo uli? Hapon na kaayo. 6:30. Gabi na kanya, baklay ra ba ko? Magbaklay man ka nga, naman kay pamasahe. Dagan kibayro ng eskwelahan eh. Labaw na nang musulod darata, bayad. Ayaw dyan ka pag baklay-baklay, ikaw ra isa riha. Delikado ra ba kina din ha? Kasi makadungan mo kung timoy. Timoy. Magtagbo, manduwa. Kana din mga bayi di ay nga mga classmate nimo. Hala, kalayo. Naman po sila ipapamasundo, kamadlok, mabalakas, madlok sila sa mga nakubakyo. Na, usuro ba kayong kinap-kinap ron? Diyos ko Lord, naamsa naman. Pila raman ang pasahe, 15 raman na. 20 taon. Kung dito mo agi sa Ruhas, kung daari ka sa kuan o Ruhas man ko. sa Mingit, 15 raman. Ruhas man ko. Nyo, maghay ka, amin ka mo agi. Pataas pa. Abri, magyapon to dito tong shortcut nga kuan dito, git dito sa Paglaom. Kuan lagi sa atong interior. Dito, paputig agi, mingit, dito din. Ato din ko sa tuburan. Tuburan eskwelahan, di ba? Shortcut ko dito kay mas dali. Yan, na po di tao di sa tuburan eskwelahan pag kuan, alas 6 na, ngamingaw naman kinadiha. Wala gani, hadlok. Wala ko choice. Kaysa magi ko atong mura nagmahulog. Nipis kayo ang dalan. Nani ka nipis ako. Isa ra katiil mataod ato. Ang kahit delikado kinadiha. Kami manggani sa una magsakay manggani mig motor gani kay madlok kinadinha. Yabag na. Yung buko kabalo mo para. Kabalong para pero pengon nang sa tuburan ko nung din ayaw po kapag sakay ikaw ra isa kung hapon na kinanglan na api pasayro nga babayi pod ayaw pag sakay na ilalaki ng lalaki ang pasayro ako manggani nga dako na gani ko di manggani ko mo sakay ang pasayro lalaki maghulat jud ko nga babayi ang pasayro duha ka babayi ana Iniapil ang babae ma. Apil ang babae ko an. na mo gani nga delikado gani kaayo dapat na agin mo cellphone kay yagsakay ninyo sa motor ma mo ni plate number kung gisakyan nga motor ma ana oh Nila o kamang na. kamang na daw ka ma mulakaw ka ma mulakaw ka pagkaon na kay madto nang kagag eskwelahan kaon bi Yarain. tinaparo sila nito na Palagi ko. nabusog sa sunglue og isa ka pujibar Sun blue, sun up man na. sunglue na Ay, sun blue din eh.
Ano sigihan niya din ang pinaspilahan. Kadaot ra ba yun na ginoo ko ang kidney ano. Ako magugyapas ang straw ako nakikipon. Kay mura mag iyang kuko daw kagahi ang straw. Bitaw. Nga na si Sibutan. $10? kuan daw na daw kaning sulat sa doktor. Kita na kabasa sila. Mo. Charo? Nga ikaw rin, ikaw ulti anak, di ka kabasa. O jud. Dili di ko kabasaan eh. Tanawa. Saan ka na niya ron? O kanino ko yesterday. Yesterday. Today and tomorrow. Ako, no, kanaan. Roses are red, violets are blue. No, kana. Kabasa ko sa akong agi. Pero dili direct. Natay nga nagbakla. Na, muna akong gingon, naliwat ko ni Papa, walhunon, maot agi. Unya ang baba pod. Oh. At least bright. Nga, Eh? ulat. Bright. 75 ang grado. Happy pagsak. Charo. Grabe. Di man kabasa pong maestra. Ano? Saan mo na pagbasa sa maestra na imong sinulatan? Ano mo na, Mela? Basta dili sila kabasa sa agi, chikan nila, perfect nila. O, akong gituyo. Ako nang kuris-kuris. O, diba? Perfect ko. 30 over 30. Bisag di sila kabasa. Ako na, tawag bright. Nga, impas na. Ambot nimo pila edad sa upo. Ay. Bro, tagmanok ka ng gigukok. Alak ka ang manok, wala mo kaon sa pan nga bahaw nga akong gihatag itagulan sa luto. Di man na sila pakan og pan. Ha? Di man na sila pakan og pan, feeds man na sila. Mukhaon sa sa kunsa ni gituha ko nasamad ko. Nadi Nadi manok manok. ng manok ninyo ma. Labi sa nanay rabies ang manok ma. Nadi manok. Nadi, asa? Unsa man ang manok? Akong tang kwaon to. Kwaon ako pasaw kay punyatag karabo din. Ihaw man na sa kuan Hirson. Birthday. Kwaon na ko pag tuhakon pa ito ko pag anak ginako tuhakon nag-aaray ko ni sirit ang dugo patay na impas din na makuha. Ni gitagaan ako atong pasang gipet ni Matsoy ana. Ato ra mga yabo impas. Normal din ang manok Kaon. Kung ago na lang ka na ako to para mangaon to ato. Yan sa ambra ko pagbutang na may nakabutang dito di man ako makuha kay iyang ko tabangag. Tabangan kong lagkaon oy. Isaragay katuha ko ni sirit ang duguan eh. Ala ako na lang ipasirit yung taman kay basig na ay lala. Bisag na igo na sa iyang kuan sa ilang katong anak nila. Lagi. Sungo. Ana man o. Sungo. Tungik, ha. Ana o di impas. Na, patira ba nang hiitan na ilang sungo? Ingon ni Matsoy. Na. Kung ana lang gay ka gituhik na aninal, nalam ito na ko ulo. Ting ting ting. Sao na lang katuron pagkuha ato nga man tuhakon man ta. Wa dito bi kay tumboy man ka. Ah, kitkiton ko lang akong kiki ato. Tangtang niya akong kuan, buhok. Ang tangok be. Mini. Sa gabi iba. At si sulod. Ya wasak tanan pag wasak mirog dalang iring gisud sa katong bangko ana din gitabunan niya sa hi. Meow meow hello. Ayun po. Yaon batang ini. Sa hi kikita mo siya aray. Nah. Fight man meow meow. Iya, tibi ana ang sayang ito, may nalukot sa, hindi ka gawas ang kiring. Ni kuhit niya, hello. Yung, ana, ayan! Na! Na! Sige, sa kana. Go, daddy. Get them, yung. Go, daddy. Na, siya. Okay. Dala niya ang bangko, to ang iring to si Lalo. Ihayang mo yung bangko, may pagsulod sa iring. Ito ni Papa. Ito mga what's luto 15 minutes balik pag-abri niya siya namina awasak isa pupo ang balde yang gibutang kay magpupo daw siya dito
Yung kung ano yung makita, yabon na ni tanan sa muka ni mo, oy. Siya, pupo. Yabon ng balde. Ang giuli siya, no! Pupo! Lingkod siya dito kay magpupo daw siya. Go daddy. Go. Oh, you get your pupo doon. Niyabot siya. Ha? Oh, get your pupo. Outside. Siya, okay. Siya, nangingita siya kasi CR. Ako ito po. Harinula. Dito, balik. Bilak, manako na. Sinuka, kamta, kaya matulog na ta. Mina, help! Mina! Sige, sa gana niya, gilak naman ako. Sige, sa ngayon. Ingon niya ng papa. Hira! Namatag ipangayon. Ikuha siya ng papa. No. I'm go room. Mina. Go. Inside. Papa. No. Sleep, Mamina. Mamila, sleep siya. No. Tagi ko siya. Pati, nag-wild ngayon, naluoy yung bata. Kung wild, tama na yun. Karoon na. Ngayon ko suwi at nada, sa kwarto, gayaw-yaw. Nang mata na di ay. Na dito, gayaw-yaw. Sige mo sa itong gayaw-yaw niya. Mata na kurimaw. Mabuto dre, sa kariya. Akit na siya. May I get bike? Mine, bike. Wala ta! Naman na pong bike! Come. Your bike is upstairs. Your bike, yellow. Your bike, upstairs. No! Mine, bike. No! Ano pa yung papa? Where's my bike? Yung papa, upstairs. Okay. O sa taas na dito katarog yung bike. Sige pong halibulaan. Patitiod na po, nanan ko na pong kagwang na. Pari po siya dito. Ang bugas po iyang ipantakos. Anala, nangalagpot ng bugas. Machay! Siya. Unong niya. Machay, di mo to. Bata, Machay. Yung mga bugas sa using. Kaya Machay, giro sa animal. Kimuta ka. Ako yung makuha. No. Pag iyang mama, oy, panay kay papa. Mula si Imik kay alaparon na yun. Iyang papa pitik. Tablog. Pak. Wa si Imik sa papa niyang mama na yung makuha niya. Pero ako, tikig. Ay, ang tiil. Ano, ikaw ito. Saan ang bataan? Launa na? Launa na, oy. Hala. Pakikaon ta ka. Pagkaon din sa may mga itlog na lang. Kalitag itlog. Ha? Na. Itlog. Klase na. Bisik mga laway. Eh. Paglutog itlog ron mo kaon. Oh, tinapa kang mami. Tinapa na lang, tinapa. Tinapa bangaon mong mami. Tinapa, mga on mi guys. Tinapa mi guys. Kaya diretso na kaon guys. Ikaw din man, kaon na ka ma. Kaon kanina ko. Di agi ko ati be. Kaya magkuan ta, mag-prepare ta. Guys, mga unta guys. Atong sudan is tinapa guys. Oh. Nami kay tagsudan guys. Tinapa. Sige na te. Kaya na. Pas mo din ang bitop na mo pa. Kuan ka dito. Tumulutong ka. Atong butangan ani kay para lami. Gamiti og serving spoon ha. Nya motherland. Lami. Lami era ba ng kwan me, kape o coke, isagol. Lami sa kuan lebe. Kape o coke. Lami. Dayon, sulay po ang sting o cobra. Lami kaayo. Chaok ni kagkalit. Request unya pa tumuli. Nga pa. Kuya. Nga pa po.
Ano ba ito, ma? Hmm? Kaso? Ito ta guys. Dugay pa dito si Manang Mang. Kaon na din. Para dito mapas mo. Mama, wapay kaon. Wala nang init. Yung sama? Kaon ba, Pia? Tignan ko. Bisan malimot ka ang buraha mo, dali tsura ka ito skilahan, nayabag na. Boso, guys. Kadaog ka og siram eh. Kadaog ka og siram mo kuha. Kadaog na siya, kadaog na siya sa ilang sirat sindahan. Aw laki man day ka no. Laki man na. Aber dito, te. Yabe. Hmm? Abri naman na, birahon, raman to. Hmm? Mano, nako na, oh. Pagkaon na. Mag-init ko kay para sa sulo. Ciao. Kaon. Ito na Flex.
Flex and tuna. Ikaw na yan. Paano plato ni? Askin rin. Kaya wala dito ang yan. Sigurado na lang kita. Sigurado, Japan? Wala man, abri, oy. Gahapon, gahapon sarado. Nagulog nito si kwarta. Abi na ron. Abri na. Sino dapat kayo ito? Basilio. Masilo siya ikaw na. Wala ay, wala. Si Manang, nilakaw man. Yan, nag-live ka, Sel. Wala, ako na i-upload sa YouTube. Vlog. Mo man yun. Vlog na na. Ay, plato ni Herson dahil. Ay, plato dahil Herson dahil. May shoot mo yung mga nagluto. Wala pa. Ay, wala pa dahil. Magluto pa po. Sige. Itu. Dire wala yara. Chorin chungching. Chungching. Nara oh, charan. Ano ba? Chungching chungchang. Mata ng bata? Mata naman, bro. Sa cellphone? Ya, dula pa. Samok ito. Kau ba? Ingko, pangitang, kuwan dito, katulad mo ang banana. Outside. Absent na lang ka. Okay? Wala kayo klase din. Yeah, ramang po ito. Practice naman siguro inyong kuan. Mama, itarong klase ng practice good. Ganyan. Kaapit na mga ng first. Kaya umana man ang pagsay. Umana ang kulumban. Umana ang PCC. Umana pong UZ. National na lang. Wala eh, man national good. Basta Alang na diya, public. ako direk iskabaso balik magsoy. Mga de motherland. Ano pa wala po ko'y baton. Wala pa kay baton. Iguba ni kuya, yung gitumba, di napiko, di niya pa yung gihapak, nabalik. Ano? Ahal ra ba ng baton? Kan valedictorian bitaw. No? Valedictorian bitaw ka? Siya, bali Victoria. Bright, pinaka-bright. Valedictorian eh, 75 ang grado, bright. Ana, oh, salud. Ba? Basta honor ba? Victorian. First honor, no? Ana, ra ka, oh. Ay, sir, ma-absent ko siya sa salot sa Turian mito ko sir, oh, salot. Ana, imong maestro, nung nasalot man ka, o salot. Salot sa Turian. Rasa na kong plat. Uy, lagi naman nagikaunday, oh. Di man siya luto. Ay, luto naman na. Maghugas ko og plato. Ito. Maghugas ta og plato. Teng neng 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 teng teng teneneneng. Kadungog to sinday sa kong tingog ron, magdagandagan to. Aman ako na ibutang eh. Sana dahil. Cellphone. Oh. Tulog na dahil, impas. Ara. Saan nasa iro ng sudan ba yun? Pero,
Wala din ka ni Timay. Wala din kita sa iring ma. Nabusog na to, tulog to. Ay, happy iringan. Atong sa balay mapikas ma. Magitagaan ako. Dala na ako. Lagi pon sa kwarto man oh. Hindi ka pre na to. Anak tayo. Bapa kita yung anak isa o triple kulo. So now I come to you with open arms, hoping you see what your love means to me. Cuma pagkaon na mo, pakay pamano. Hindi mo isugaan. Makapangilang gidala ko ingat kuan. Sinugba. Wow. Hugasan na itong plato. Ito. Para dito oh, kung ibutang kayo, naglag pa mga ko. Para wa na hugasan guys. Anam mo na to oh. Hugas ang atong plato. Wala pa ka naog si Inday guys. Manaog to si Inday ron. Sambok ka diri guys. Muning ato na ning hugasan. Itu. Kan nya tunay si mangrove nila gibutang sa plato. Iputos og kanay ni ang Dili man na pwede madalagot kay mag times 2 mo ay bayad. kuan giputos og kesyo. Bisan di ana o kanang episode di ang kuan naman ay itulipan Ay niya. antong ramdaman sila pagadian ko. Ayun kuan. Iputos og kesyo. Kaya bi na pagtrapoto kay kesyo raman. Sinugba nga kanang ipis kay ibang baboy. Ah, baboy. Manatag panghugas guys. So karon guys lingkod sa ta guys kay busog na tong mga kabitukan kay nabusog na. Takluban na tong nabilin nga sudan kay sayang. Itu Tuni wani waya. Waya. Itu. And Hera. Indayera is coming to town. Ah, pusil. Bang. Nang sama na ay mura man nagkuan gagat tibil. Kadi mo pusil daw. Sharo, ay anak dia balikan. Apa? Kerutuan si Hira nih, nas taas pak. Pakai untuk Amaron. nas taas. Aw nas mate. Nakapakaon. Apa irkon mo? Ano kay ana apa? Hera! Napakaon ba ito na ako ron?
Nimata na si Inday Hera, guys. O gilutuan siya sudan sa iyang fatherland. Kay pakanon na ko si Hera tuas sa taas. Wala pa ning naog si Inday Hera, guys. Hera. Hera Almarie. Basta, nalabuhan sa kuan kurol. Ano sa man eh? Ito ba? Nabasa. 5 ba na? Ah, 5. Nabasa na. Ano ba? Nabasa sa ani kurol. Ang original nga kwarta kay di gid siya mo kuan ay. Dili gid siya mo magisi. Ah. Ang kaning original nga Oo. kwarta, ang hindi original kay magisi man. Itu. Pakanon sa nako sa hira. Itlog rin pasudan ato? Ah. Dala ate, dito tataas te. Kano na to si Inday Hera? Aman ang water niya. Wala yung sudlanan dire sa water, oy. Wala ang sudlanan. Aray. Ilaga. Ay, naara di ay, oh, ang water, oh. Nagkuha, jud mata, eh. Kuya, ang tingog sa pusil eh. Amaw. Itu. Wingwang ngingwa haira. Pusil. Kaya kiktingog Eh, ko ko pusil. yan eh. Ito bata nga, yung mga doon. Burn. Mapikas siya. Bam, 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 bam. Kusilin man nun yung wakwak. Hera Amarie. Ay, hammer. Be. Dali ate. Dali ate. Aray. Ano may si mami daw? Open. Lagi si Rando. Ang bata ako. Naman yung mama. I-abrit eh. You eat. Eat. Bakit siya mapalong din mga Mo eat si Hera. Abi na ko, nabalik siya, di ba? Pagay ko sa